The title of my poem is Sayop nga Gugma. Unang adlaw palang ikaw akong nakita. Nagkislap-kislap na ang akong mga mata. Tanang kwalifikasyon sa lalaki, gisulot mo na. O dito ni Timaw, ang gugma sa unang paglantaw mo ay kisaw o ni patigbabaw. Sa wala, dam ha, ikay na paila-ila. Pwede na akong lipaya. Laliman ka, akong naidga na kigstorya. O magsudong ko kanimo muragid kong maimpyerno. Kay ako makapanamin, what if kitang duha walay hapin? Sorry, pero lami manggod ka i-imagine. Katong hitabuan, nalipay ang ako nalipay gid ako. Kay ako nagatuo nga mao kadto ang unang ang sa love story ko. Sa wala damha, ikaw akong paila-ila sa akong pamilya. Labaw na ni Kuya Joshua. Yes! Wala ko'y problema kung magkadayon ta. Kay close man di ay mong duha. Usahay sa amo ka matulog. Tapos kitang duha magdulog. Imong braso akong iunlan, ug imong lawas akong tandayan. Usahay ako mukamang kay lami kaayo ang kagwang. Pero hinay-hinay uwagan kay maino man siya kadugayan. Mao to ang dagan sa akong adlaw nga tanan. Pero ako mahigulong kay tagabuntag, ikaw matagulilong. Tagulilong meaning mawagtang. Hain man ka, mao akong maipulong. Si kuya moingon, di na lang iung-ung kay baka sa rason nga pang-edukasyon ang imong gisulong. Mao ako sa paghuna-huna og bati, ako'y muhunong. Biyernes sa gabi, ikaw na'y isulti. Muragid ko gikuryente kay baka mo amin na ang piste. Tuod man, alas 8 sa takna kita nagkita. Ug sa atong panagtutok mao kini ang imong gipanglitok. Dugay ni nakong gitago katong wala pa ta nagkatagbo. Ayaw buyag kasuko. Pero naa na ay nakatag-iyan ako. Pagkadungog, atong pulunga, akong kasing-kasing hastang pagagubaa. Perdi ko na kong hilaka, murag nagbahagod sa amua. Pero ning samot kini sa kinalasan ng istorya, nga ang himong hinigugma, maodi ay si kuya.